Handumanan. Sa kaawit. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking pigpaminaw niining handumanan sa kaawit. Gyud sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Alche, apan sa dili ko pasugdan sa pagsaysay niining akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. It might be you. Something's telling me it might be you. RMN Drama presents Handumanan. Sa kaawit. Ano pa siyang kaagi karon? Mo kining usay ka babae nga nagpuyo sa Puan, Davao City. Ang gatong matatampo nagdasangan nga Alche. Si dili pa ko ready. Ayaw ka pala ka. Ako'y bahala di mo. Basta paya ha. Sa likod mo. Lagi. Basta, pasagdinan ko sa kung buhaton ni mo. Okay? Okay. Si... Jay, pila na ko kaadlaw nga delete. Gaduda ko maptos ko. Unsa? Nga naman man ka. Dili ba imo man gusto? Oo. Uy. Pero, isure sa kung tinuod bang mabdos ka. Basin dili pa day. Sige lang. Kung makalugar ko og palit og pregnancy test, maghapit ko. Sige. Ingnan lang yun ako ha. Kinuo ko. Positive ang pregnancy test. Mabduskit ko. Kinahanglan may baw si Jay ini. Ako siyang tawagan. The number you have dialed is either Hindi mo unattended siya or out of makontak. coverage area. Please try your call. Kinuo ko. Sayop lang unta kong pagduda. Oy, day, ayun na lang pag-expect, oy. Kana, kaywa na siya magparamdam ni mo. Nya, katong last ninyong kuyog. Imo gusto siyang giingnan nga, nagduda ka nga, mabdus ka. Day, klaro na, oy. Klaro na, naglikay na siya ni mo. Day. Ay, hansa pa man di ay. Klaro na, ana, ah. Mao nga ay na paghandom at tutuhan na, oy. Wa, oy, ayo. Sakit kayo, Day. Sakit kayo. Magunsa naman lang ko kang akong anak. Sige lang, day. Ihilak lang na ang kauot sa imong dugan. Basta, ayaw lang palabi, ha. Kaya magida ka na ba yung lasod sa imong sabakan? Lord, ayoko pasakti. Wa ko kay bawo ko makaya pa din akong ako rausa. Basta salig ko nimo. Ikaw ni bahala mo pahimutang nako sa maabot kong anak. Maayo gani kinatawat ako din sa groceryhan sa usa ka mall. Salamat kayo, Lord ha. Huwag ko nimo pasagdi ang akong anak. Hoy! Day! Uy, Day! Naaka mo ka tayo ha. Mao di ay. Ha? Si Maudi ay, uy. Mao ding ibog ka ayos yan himo. Kay kusog yun di ay kang mapahiyom. Bisag ikaw rang usa. Doon sa ka? Kisa ba, uy? Day, naisigig pang regards ni mo ba? Sa mall sad siya nagtrabaho. Pero naa siya sa laing outlet. Ha? Kisa man na, uy. Ambot, nagkita man mi ganina. Unya, nakabantay man kuno siya nga magsigi ta og kuyog. Mao to, ingon siya nga, regards kuno siya nimo. Ambot ni mo, uy. Doon nga pauli ron, ha? Day, gigutom man ko, eh.
Ngaon sa tag-quick-quick na. Sige, pwede ra. Pero kipati pa ko kagutom da. Ako lagi eh. Hi! Oh, Alday! Muna akong giingon ni mo. Siya ang nang regards ni mo, siya. Unsa? Pasensya na ka, ha? Kung presko rin ko paminahon nga, midool ko nimo. Bisag wa ka magkailan ako. Day, pag-istorya sa mo ha. Palitan ng tamo, kapil o quick-quick. Naara mas unahan. Ha, excuse. Kasi kita imo pangan? Alche, ikaw? Marshall. Marshall ko, Alche. Miga na ta, ha? Wa gini problema nako kung makig-amiga lang ka. Pero kung doon na pa kailaing tuyo gawas ana, prangkahan ta na lang ka nga ayaw nako. Dagan pa kay mga babae diha nga single, mga way anak. Sila na lang, okay? Ayaw nako. Pero, Alche, mo ba din nasugdan na sa taong tinod-anay nga may gugma? I'm sorry. Pero dili pa ko anda mo dawat og hinigugma. Gusto na kong i-focus akong kaugalingon sa akong anak. Grabe sad ka, day, oy. O pag gani nang nguyab ang tao ni mo, imo man dahil gibasted. Day, dili lang ko gusto nga mulaom siya. Og mas labaw na dili ko gusto nga matunga ang akong panahon og oras para sa akong anak. Sus! Ing na lang gyud, na mahadlo kang masakitan og balik, maong dili gyud ka. Day, Nahibaw ko, oy. Pero day, tambag lang nako nimo ha. As amiga ba, ha? Day, ayaw isira ang imong kasing-kasing para sa mga taong gustong higugmaon ka. Mas nindot gyud day, nga doon na tay kauban sa tibuok natong kinabuhi, hangtod mo tiguwang na ta. day. Ay, kada customer sa adlaw, uy. Bayo gani kay makapauli ako sa amo ug makapahuway na gyud. Sakit as lawas, uy. Hi! Ikaw? Yes. Uli na ka? Oh, nganong ni aka? Gipaabot ka. Unsa? Alche, nasayo ko. Dili na may hustong lugar aron na isulti ko nimo. Pero, dili ko may mutang kung di ka makita. Tingali buang siguro ko. Kung nga nang nibati di ko ingon ini. Sa tao nga, wa pa kay ko masawito. Marshall, doon na ako'y anak. Pero wa kay ba na? Tingali nagkalitan ka lang. Dilit ka niyon. Kung nagkalitan pa ko. Nahibawas kong gibati. Tinundan na ni bagbati, Alche. At agilan ko kikayon na. Isaan ko nimo. Dili ka magbahay. Kung tinudan na yun imong intensyon para nako, at ako sa mong panimay, tarong o pamisita. Sure ka? Yes! Maglaom ka, Alche. Alche, bango na oy. Nakay bisita ay. Sayo kayong ni Anhi. Sama? Bango na diha, doon na kay bisita. Marshall? Good morning. Giyon sa mo pagkasayad sa mga puyan. Kung gusto hon, Alche, dagkag paagi. Oh. Daro ko daang litro manok og limpo. Og, yapilan sa ko puso. Aron, magdugan lang ta para sa paniud to. Salamat. Nagtagad pagid ka, uy. Alche, may anhi ko. Aron, ipamatuda ko nimo. Natarong og limpyo ako ang intensyon nimo. Mama, good morning. Uy, na, good morning. Doon natin bisita na. Good morning. Uy, ka-cute nimo, bibi, uy. Good morning. Tingali yung kikutom ka na. Ako usaring ang tamo ng kita ni mong sudan o puso aron, mga na lang ta. Salamat sa imong pag-anhi ha. O salamat po sa pagkaon kanina. Uy, kaso. So, unsa man? Wa pa pagkapag chance nimo? Ang tinuod, wa ako makasabot sa akong gibati sa dihang nakita ko ikaw sa amo. Abi na ko og dili nimo tinuod. Alche, mahal ti ka. Ug buhaton gina ko ang tanan. Ari pamatuod ko ng butangan nimo. At agilin ko kikayon. Sige, Kud. Unsay sige gud. Uyab na ta. Tinuod. O, lagi. Di naman hinuod ko, oh. Yes, yes. Salamat, Alche, salamat. Mahal kita ka. Ug isaad ko nimo. Dili ka gid magmahay. Watching seabirds fly.
Pagkasal ni Marshall, human sa among tulo ka buwan nga panag-uyab. Sa pagkakaron, sa akong anak pagkadaga, doon na may tulo ka mga anak. Nagkaingon kit ko nga, dili gid ay taangay mawad-an sa paglaom, tungod kay ang tao nga para gid nato, dawato ng imong kagahapon, saway pagduha-duha kung unsa o kinsa ka. Tinhin na lang ko to, daghang salamat, RMN. Mao kita mga higalan kaagi ni Alche nga taga Puan, Davao City. Bansa awit ngayang gipangayo awit nga nagkalahan, It Might Be You. Ang mga kaagi kibata ng duwa sa radyo ni Jelly Haka o gabos sa direksyon ni Priscilla Regadas. Kamusap mga higala ug mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang na ining tulamanon, Handumanan sa Sakawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Rosmania Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. love.